Giharo sa graduate sa University of the Immaculate Conception sa Davao City ang rank 1 hangtod rank 3 sa baguhay lang nga Medical Technologists Licensure Examination. Gawas nila lang tulo pa sa samang universidad ang lakip sa top 10. Ato silang ilailahon sa report ni Argil Relator. Sa 3,360 nga nakapasa sa August 2025 Medical Technologists Licensure Examination, top-notchers ang unong pag-graduate sa University of the Immaculate Conception sa Davao City. Rank 1 si Miles Chasel Ehara nga dunay rating nga 93.10%. Rank 2 si Hannah Bell Dave 92.70%. Rank 3 si Sam Allen Uy 92.60%. Rank 5 si Joshua David Castronuevo 92.20%. Rank 7 si Rex Valdueza 91.90%. O rank 9 si Ramon Monching Senor 91.70%. Sumala sa top-notchers, gibansay gayud sila sukad pagtungtong pa lang nila sa first year college. Sa mga leksyon, lakip ang ilang skills sa laboratory. May foundation na po kasi kami during our undergrad years kasi we were trained, we were supported, tapos guided po talaga by our professors po. Extensive na yung learnings namin. Our professors are helping us understand the lessons, helping us understand the basics po. So in that way, naka-help siya sa amin na makabuild ng foundation. Gawa sa pagtuon og saktong pundasyon, baon sab nila ang pag-ampo nga gabayan sila sa ilang journey sa examination. Baon, tulog, ampo, then study. So it's a cycle lang po. We exert hard work and prayers po talaga during the review season. Gianda matud pa sila nga dili lamang makapasa sa board exam, apan mahimong produktibo o competent nga miyembro sa profesyon sa medical technology. We follow this mantra, the aral, dasal, asal. Kana ang among ginasundan not only sa students pati pud sa faculty. Pagpamatuod matud pa ang resulta sa taas nga kalidad sa edukasyon sa mga kolehiyo sa syudad. I think the achievement of our students is a proof that provincial schools, especially in Davao, we can say that the education that people in Davao receive is also equally. No, you can compare. No, we can compete. In other words. Ang rank 1 nga si Miles, nakatakda ang mag-return service, isip usa ka DOH scholar. Abli sab siyang mosulod sa academe, sama sa uban pang top-notchers. Nakatakda sab nga mag-proceed sa medicine ang rank 2 nga si Hannah. Nakatakda nga makadawat og cash gift ang top-notchers, gikan sa universidad. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.